Sa una, sa wala pa ang tapilon, kining pantalan, lisod yun kayo sa una. Labi na kung high tide o low tide, kay paras na mo nga nami sa mga crew sa pambot. So maglisod may kung ang dagat, gamay ang dagat, kaya ang among kargaminto, lisod na mo pagkarga. O amo pang i-karga o ganang among buti-buti. Atis na mo makarga sa among pambot. Taga-isla sa Carnaza si Alex. Sulod sa 30 ka tuig, gipangandoy nilang mga islahanon ang Nindot, Hapsay ug luwas nga pantalan sa barangay Tapilon. Dinhi sa Tapilon sa lungsod sa Daan Bantayan Mainland, anhi sila modunggo, magtumod sa ilang isda ug uban pang kuha sa kadagatan. Inigbalik nila sa Carnaza, magkarga usab sila og mga kinumpra sama sa pagkaon, bloke sa ice, simento, mga kabilya ug uban pa. Mao kini ang iyang panginabuhian. Nagpasalamat mi dako nga naani ang Tapilon Port kay ang among kargamento sayon na lang. Labi na kung high tide. So dako kay mig pasalamat diri sa lumulupyo sa Carnaza nga nabutangan mi kanang pantalan nga nindot kay ang among mga produkto dali na lang kay namong i-produce. Ang Kapitolyo ubos sa pamunuan ni Gobernador Gwen Garcia. Mibubuog sa lapi aron maayo ang maong causeway. Gisugdan kini pagtrabaho ni adtong Nobyembre 2021. Ug human sa 8 ka buwan, giinagurahan na kini ni adtong Lunes, Hulyo 18. Ang maong pier may gitas-on nga 121 metros ug may gilapdon nga 4 ka metros. O gigastuhan kini og 7.6 milyones pesos gikan sa 2021 General Fund. Gipadali gayud ni Gobernador Garcia ang pagtrabaho sa Tapilon Causeway. Ganina dahil principal dito sa Carnaza National High School to, nga ningon siya, kada bulan kaupat na siya mo padung diri. Nitanaw bitaw ko niya, sus kaluoy ani niya, kaupat, lalimang kaupat kada bulan magkamang-kamang ngadto sa mga kabatuan. Pankaron, lipay kay siya naghuwat gyud. Wa gyud usa palargahang pambot kay naghuwat maabot ko para lang gyud siya makapapicture. Makapasalamat in town. Ug mao nay maghatag gyud nako dako gyud kaayong kalipay. Gikalipay sa opisyales sa maong lungsod nga masayo na alang sa ilang mga konstituwente ang pagbiyahe ngadto sa isla sa Carnaza. Ug tungod niini, magdala pa kini og mas daghan pang kaayuhan ug kalambuan sa maong isla. Mao lagi ni diferensya gyud nga moadto gyud ko, makakita gyud ko. Makakita ko sa sitwasyon aron mahibaw ko ug unsay giagian sa katawhan. Katong nag-groundbreaking ta dinhi, nakita ni taon nako pagka makaluluoy kaayo inyong unsa may tawagan ni? Causeway, pier, karon laisyo na ta. Kap, nindot na kaayo ang pantalan nato dire ang causeway. Uban sa taho ni Eleanor Valeros, Paula Mendoza, Balita sa Subo.